Adunay mga higayon sa kinabuhi nga murag bugat na kaayo ang kalibutan. Ang kasakit nahimong kahilo. Ang kahadlok maoy naghari sa atong huna-huna. Ug ang kahayag sa usa ka tawo hinay-hinay nang mapalong. Okay, pulos. Ayaw na ako padayon. Hikapoy na kaayo ko. Sakit na kaayo. Nangingkamot ko magpabiling likod. Pero nganong nilayo man ko. Ginoo, kuha kining kagit-git. Ginoo. Anak, wala ka biyai sa Ginoo. Nabisan pa sa kangit-ngit, wala kaniya pasagdi. Siya ang imong kahayag, barog ug salik balik sa Dios. Mahadlok gihapon ko usahay. Mag-utubang gihapon ko sa mga unos. Pero karon, kabalo na ko kung kinsang kamot ang akong gigunitan. Yo! Itaas ang kamay! Kung mahal mo si Lord, sumabay! Handa ka na ba? Tara na! Yo! Itaas ang kamay! Kung mahal mo si Lord, sumabay! Handa ka na ba? Tara na! Sa umaga